Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Anita din ni malingkot. Oh, Hey, nga naman ka. Sa naitapo ni mo, Armando. mao kini ang restaurant nga una kong gitata ni Melody. Armando? Hey, mag-order na ta. Ha? Oh, Wa din hiuban ako ang imong hunahuna. Bisan sa hunahuna, kaagaw ko gihapon ang imong kapit. Agata. And it's hurting me. I'm sorry. Don't be sorry when you're not. Agata. Kaganina pa ka. Nagsigir ako pailob nga dili ko masuko. Nga dili na ako masaka ang akong tingog. Gibantayan ta ka. Ganina pa nga wa ka sa imong kaugalingon. Wa ka mahimutang. Wa sa imong buhat ang imong hunahuna. O ganina pa ko naglagot nga nagtanaw nimo. Pero litsi, nagpugonglan ko ha. Pero karon sobra na. Nagtuo kang wa ko mahibaw. Nga mao kini restaurant ang imong gidadaan sa una sa imong babay. Agata. I know. Kay gisultihan ko sa suod kong higala. Ba-order na ta. Sige na. Tawad na ko gana. Mas may pagmagkasino. Unsa? Anyway, may kaon masab dito. Lami pa. Nasayar ka din ko musura na dapitan. Unya ganahan man ko. Og dili ko gustong mabuwag ka sa akong pananaw. Busa uban ako, Armando. Dili ko. Lakaw kung gusto ka. Abi na ko pininuod na tong imong gipakita nga kabuutan. Dali ra kong milubad. Paspas makayo. Gawas mang original nga color. Og wala kay mahimo. Kaysa gusto mo sa dili asawa paghihapon ko nimo. So tana. Di lagi ko mo adtog kasino. Muuban ka o mag-iskandalo ko din he? Unsa? Unang higayon nga nakasuol ko rin ni Dapita. There's always a first time. Sama sa unang hikayon nga nagabit ka. Ang gatamay mo ka? Nga dili ka magsigig-hiskutan? Nga naman. Mamangani ko mag-ingon nga masakit alang nako kay ako'y diskumpiyado. Huwat ya mag-CR na ako. Salamat kay makaigayon ko sa pagpanawag kang Melody. Maguritats ko kay marag naguba nga akong make-up pagkasuko na ako na. Tingalig may milutaw nga wrinkles. Masoda ko. Ay! Kasi... Baby, Jerome? moring wa ka na higayon para na ako. Pinagkauli na di mo sa imong pana. Unya, unsa na ko ini? Unsa na may papel na ko ron sa imong kinabuhi, ha? Jerome? Kita paghihapon, baby, dili ba? Jerome, buhiing kamot ko. Tingalig magkita ni Armando. Naglingkod siya sa sofa dito sa Biting Miria. Dili siya makakita na to rin eh. Jerome, please. Magsulti tagtarong. Jerome, saba. Ganong misur kag apil din sa CR. Ayaw gila kang putahan, ha? Tingalig may bungang uban. Jerome, ayaw ba? Ayaw. Ug
pabuta ko ha. Anak ko rin mamahaw. Sorry kayo nga wa ko makatawag ni mo tibok adlaw. May meeting ko whole day. Karon ako makahigayon ha. Sorry kayo. Melody. Oh, ugma ha. Ano ko na katang? Yata ka ko chance ang tanging posibilidad nga isito lang itong problema. Huwag tunan sa pagkikalimot to si Melody. Pero nang imong ipakita karon gyatagan ko rin mo rason nga mas pilion ko si Melody kay kanimo nga akong asawa. Kalimutan ko rin mo. Kaya ko na mo. Ako ka lang agata. Kaipan na po. Jerome. Nadugay mo siya katang palikikas siya. Mapasong ko galing. Tingaling nakakita sa katabi na kailan. Tingnan ko lang siya nga. Mauna ko sa pagpauli eh. Ano ka? Animal di ka bisan ng sao, no? Maninintal ka dako. Dagunon kay kagtintal eh. Basta lami, lisod balibaran nila ba? Kay, bowling. May kinakita ta din eh. Note dan ba ko cash? Pagkain lang ko rin, abi. Unsa? Sige na. Sige, uy. Pilaman. Kamay lang. 50 lang. Huwag kay 50 pesos. Sa? Si 50 pesos. 50 min. Oh, Sa may buhaton ko sa 50 pesos. Ultimo pa to, Bill. Di na paigo eh. kadako good. Kasino ba ya? Lain sa kayo ga. Mamuhunan na rin ginagmay. Di tamling wala. Okay, sige. Tigaan ka. Pero 20 mil ra. Biday. Kagamay, anak. Dungagi. Kana ray cash ko diri. Kubanan kang mag-withdraw. Sa? May ATM man din eh. Busa, tara. Noon sa ka, nang akong bana na ibaw ka gid ana ha? Mo magaling hatagin ako. Samtang wa pa makapantay nga mo panangan ni. Ako uban ni mo. Kata? Si Armando, may apasin ako. Hatagin ako. Aron dili ako ang muabli sa imong pana. Sa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!